John chapter 6. Ang bota. Nangito amahan. Pasalamat may nga imo may gitagan kagayunan sa pagtuon sa mga I am statements sa mga anak si Jesus Christ. Iyang gideklarar kinsa siya. In a very fashionable, personal, gamit pa siya figure of speech, analogy, Lord, para masabtan nga namo kinsa siya. Wala akong pagampo amahan. Masabtan gid unta namo. Ug tungod kay dideklara si Kristo Jesus kinsa siya sa among matag kinabuhi. Musalig, musandig, mukupot gayud unta mi kaniya ug siya lamang nining kinabuhia ug sa mawat na kinabuhi. Ginoo, naglawom kami ug nangayo kami nga isilsil pa, isulat pa, Lord, firmly in our hearts, O God, ang mga kamatuuran nga among masayran as we summarize, Lord, the 7 statement of I ams of Jesus Christ. And Father, in all of this, we pray that you be glorified as you constantly change our lives to be more and more like your Son Jesus. And this we pray in His name. Amen. So, ang 7 I am statements ni Jesus Christ na to, nakita na to rin ha. Akong i-summarize. The bread of life, o by bread of life siya ang atong kusog, siyang strength. Kay light of the world siya ang matag na to, clarity of mind. Kay gate for the ship siya ang atong security. Kay good shepherd man siya, unconditional, ang iyang gugma isip amahan. Kay siya man ang resurrection and the life, doon natin assurance of eternal life. Kay siya man ang the way, the truth, and the life, siya ang atong destiny. O siya man ang true vine, doon natin assurance of fullness in life. So mo ang mga butang akong gitagaan siya unsa ang atbang o sa mga butang nga atong makitaan sa dihang ingon si Kristo Jesus nga siya kini mao siya. Amen. So mga igsunan, kita mismo mayroon ta kinsa man na si Kuan, kinsa man na si Abilin, ay kuan na si Abilin kanang asa man sa mga pangutanan nimo sa iyang pagkabahin sa job, full-time worker na siya niya. Social worker na siya. So kung si Abilin imong pangutanan ni siya, ako usa ka social worker, ako nag-work full-time sa Door of Hope. Ako ang anak-anak ni Ate George. So musulti ta, di ba? Kinsa ka? Mao sa ni ang gibuhat ni Kristo Jesus. Mana nga personal para ako personal kay nangiyang gipadayag kinsa siya. Kay kung makibaw ka, ay, social worker din na siya. Kinahanglan mi tabang. Ay, abogado din na siya. Nga na mi mo doon. Doktor din na siya. Nga na mi mo dagan. Dr. Stiil niya. Imong sakit nasa cancer, hindi sa siya pwede. Diba? So, knowing who that person is makes us more unsa man. Dili lang loaded ka og information, kundi mahimutang sige na ni ka ng comfortable. Mas mahimutang nga mas makasinati ka niya, mas kanang tibaw ka nga unsay ato mahimo para niya o unsay say mahimo niya para nato. Pero sa case sa Ginoo, siya ang makahimog daghan para nato. O magyugit ang mahimong daghan sa Ginoo. Kung makahimong maganita, iya ng abilidad nga ihatag sa nato na makahatag kagbalik kaniya o dili the other way around. So, one ang mga butang ang igsuunan na to know God, kanabata makailan sa Ginoo in a very personal way. Usa na para nako, dako nga butang nga kinahanglan mahimong ato. Kay kumingon na ta Ginoo, pero kinsa na Ginoo wa kay ta kaila. Usan na imong Ginoo sa nabubuhat niya, basta gud Ginoo ko na siya gud. Ya kung mukablit ko na niya, bulingi na siya, mutabang. Okay? Kung dili kibaw jud ka unsa ang iyang mahimo alang ka nimo. Sumari ka sa number 1 na statement ni Jesus Christ. Diningon siya, I am the bread of life.
Kaya in John 6:35 ningon siya, declared, I am the bread of life. He who comes to me will never go hungry, and he who believes in me will never be thirsty. So, kumusing ka og pan. Unsa man na imong nasa imong nahuna? Gutom, kaon, ngayon nga, gagawin ko lang ikaw ikaw paano da. Di ba? Okay? So, unsa pa lain imong masud sa imong nahuna kung muno na kagpan? Human mo ka, unsa may tamo nimo? Gawas mo busog ka, unsa man ka? Nanta? Uhawon. Okay? Gawas mo uhawon ka, unsa may epekto sa pan igagawon nimo? Lagi mo. Kusgan. Hindi ka kutubra ka busog, yaman, wag po kay ata. Kusgan. So, may kagpan, that means strength. Kusog. So, ganun man kang gigamit ni Jesus Christ ang pan, ugin siya, ako ang pan sa kinabuhi. Kaya nga no, it's because ang tao nga nagunahuna sa kanunay nga ang iya yung pagkinahanglanon ang taon. Kinahanglan ko ani. Iwa ko ani murag patay. Wa kay kusog, wa kay kapaingnan. Sa akong trabaho ko ako'y kaon. Unsa man ang akong etong eskwela ko ako'y kaon. Diba daghan kay mga tao o mga kabataan gani di mga eskwela tungod kay ilang rason pagkaon eh. Kapoy nila kaoskwilahan nyo, pati kaon. Okay? So, food ang atong prioridad. Nahimo na siya na itong pinakataas kaayong prioridad sa atong kinabuhi. Namuwadwad tag maayo aron ta makakuha o kusog. Correct? Okay. But, nihimo si Jesus ani aron mo asan to ako ba? Kung mao ni ang box, no? Natahon ba? No, box na siya. Hindi ta musing sud lang aning box, musing tagawas sa box. So in short, palakdan ang atong pangunahuna o atong panglantaw sa kinabuhi. Kay ang pagkaon, kay ang kinabuhi, mas labaw pa sa pagkaon o sa sinina nato o sa atong pagkinahanglanon. Ang kinabuhi mismo mas labaw pa kaysa pagkaon. Kung mabita mukaon mi kay para na kinabuhi. Sayop manggod na mukaon ko para na ako'y kinabuhi. Dapat na ako'y kinabuhi o kay naama ko'y kinabuhi, mukaon ko. Okay? So mato nung makita sa Matthew 6:25 nga ningon si Jesus Christ, therefore, mingon ko kaninyo, ayaw kaguol o sa imong kaunon o sa imong imnon o anything sa imong lawas, ayaw kaguol na. Unsa imong sulod? Kaya dili ba mas importante ang kinabuhi kaysa pagkaon o ang lawas kaysa sinina? Iho, tanako nimo. Wa kay bag-o 20 anyos na imong sinina. Okay ra maghihapon na? Ay, di, uy, tunanan na dyan kay bago, matagpuan dyan, matagbuan, ganin, na kay bago. Lagi ka kang bago, di sa kakasulog, na sa hospital. O di kakasulog, kaya daghang ni kag-allergy, o sa bananim ha. Lagi kiksina, di kakasulog, kaya daghang rason. Kaya mong lawas, mangatol, dahil daghang bugol-bugol, o sa bananim ha. Kung mas na, di kakasulog siya, gano'n, manglumog ng makasla. Kailangan siya ta. So, mas labaw, importante ang lawas kaysa sinina. So, dili ka mo mind, kung atong sinina, balik-balik. Kanotis mo sa akong sinina? Balik-balik mo niya. Kaya, doon ka sinina, tigil sa akong blouse, o balik-balik mo niya. Kasi ako silog, kinakantang niya yung mga dilak-dilak ko. Okay? So, kung sa may marka ni, marka hina. Kung sa may marka hina, o nata, bright na siya mo eh. Ang kinabuhi sa nimo mismo mas labaw pa kaysa pagkaon. Kaya nga naman, pwede mang kameda ng pagkaon, again, wakay kinabuhi. Okay? Di ka ka-share. Magkaon ka, ikaw usa. Nagkaon magani ka, to, kaspisuhan. Huwag kay kinabuhi, anak ko nakaspisuhan. Correct? Huwag kay kinabuhi, anak ko, ikaw rin yung usa, nag-enjoy sa pirmi ka, lamit kayo mga pagkaon, pero ikaw rin usa, yung piling ka kawabiyan, juga na ikaw usa. Correct? Sakto, dili. Bisag sa mga bata, sakto? Sakto. So,
ang kinabuhi ba is not about food alone. Dili siya about sa food. Ang kinabuhi is about relationship with God, una ka tanan, o sa matag, katawhan. Kung may kagrelasyon sa Ginoo, may kagrelasyon sa katawhan, malipayon ka bisag ginamos ra. Correct? Bisa kay tuyo raw ka noon din na malipayon ka, amen? Meron yung amen na. So, di na siya malipayon. Makahimo ta nga wa tay pagkaon kay gidemonstrate ni Moses for pila ka adlaw? Oy, plus another 40 pila. Ninawag ko siya, balik siya. Kay pag naong yan, hab-hab dito siya sa kampo. Uy, nasuko ba ito siya? Yan, isakan ko siya, balik na another 40 niya. O pag ito siya, ipasilsil pag ito siya, ipabuak pag ito siya sa Ginoo, og lain na sa nga, suwatan sa Ginoo, kay iya magbuak ang katong suwatan sa Ginoo, nga kan kumanman sa katong tablet. So, nanggab-gab pa siya, ka ng bato, isog ka nang magsilsil pa ka na yan, umuha pa ka, o kuhan pa para sa atong, usa ka papel, analin ka, para suwatan. So, 40 days, ipatrabaho ka sa Ginoo, lakdo ka din siya, padung ito sa taas, sayo nga itong lakdo, padung sa ubos. Kasi ang Ginoo na may nisilsil, o nisuwat. So, kitagaan pa siya responsibility sa Ginoo nga mo exert siya effort, nga wa siya kaon, wa siya inom for 40 days, nga ibalik siya sa ka, nangasaba pa siya, na-stress pa to siya, okay, kailangan pa itong ipapatay niya, dahil simba-simba o nini na Diyos, bisa ka pa din siya nga for another 40 days and 40 nights. So, pila man naglaw? 40 plus 40. 80. Niya, unsa man siya. Pag naog gani ni Moses, dili makatan-naaw ang magatawhan tungod sa kahayag sa iyang naong. Tungod kay ang iyang communion, ang iyang pagkahiusa sa Ginoo, marayon nga in short, ang kahayag sa Ginoo, ang kanido sa Ginoo, diha ni Moses ni pilit asa siyang naong nga magtabon siya para magatawhan makaistorya niya. Amen? So 40 days, 40 nights, proven kung ang Ginoo o siya lamang ang imo yung atimanon para sa imong kinabuhi. Manang ang tao nga walay pagkaon sa iyang stomach, ang sa may tao nga walay sutil tiyan, sa may anaw, yung dagway anak, dagway anak, luya kayo, di ba? Magtarin ko sa mukhang murang kang manok ko katuktok. Okay? Luya, tired, dark ang face, but ang tao, magisagway kaon, pero dunay Diyos, kamiyang ikaon, ng pulong sa Ginoo sa kanunay, mali payud, basko padyud, kaysa katunay ng pagkaon sa ilaha. Amen? So, ano man na siya? For the joy of the Lord is my strength. Ang imong kalipay diha sa Ginoo, may makahatag nimong kusog. Kung di ka maglipay sa Ginoo, bisan paglami kay nang imong pagkaon everyday. Bisa pag litsyon. After usa ka unong ka buwan, ospital lang yung landing sa dana. Murag nindot kay tanan, kusgan kay ka pero wa kay kusog actually. So, muadto ta ni Jesus Christ, ug taga atong himuon siya, nga muhatag siya sa atong gikinahanglan. Dili ta mubuto, dapat dili ta gutumon o dili ta muagpas sa mga pagkaon ning kalibutana o sa mga ilinon ning kalibutana nga mao sarap mo pass away, mo hanaw, matangtang ra kay temporaryo ra na. Pero kung ang Ginoo may atong sige pangayoon nga may musud, may mupuyo sa atong kinabuhi, para sa atong gikanta na Jesus, I belong to you. It's about imo ko, Lord. Ikaw lang yun, Lord. Akong kinabuhi, may tugod ang yun mo, Ginoo. Kung inaana ta sa hunahuna, sa kasing-kasing, kusog kalag si Jesus Christ na nato, then you are full. Busog ka. Kung labaw sa tanan, nani mo ang kinabuhi ng Kristo Jesus. Now, marita sa second, ninyo si Kristo, I am the light of the world. Next. So, may mong kag-light. Kung saan nanunaw mo sa light? Basahan na to ang John 8:12. When Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. So, may mong kag-hayag. Kung saan may masusin mo na?
Hayag. May kag-hayag. Kita tanan, clear kaayo, correct? So in short, kay kita man, dayag man kaayo tanan, you have clarity of mind. Ito pa, ang imong panghuna-huna, klaro. Gets ka? So, ang kangit-ngit, opposite sa kahayag. Kung nasaytan ang kangit-ngit, sala yun na. Ang kangit-ngit, mga sa kaaway yun na. Pero nga kay kag-light, narigat, mamakak sa liberi. Ngayon kag-light, truth na, Ginoo na, insakto na. Nasaytan nga kung ari ka sa kangit-ngit, narita dapig sa sala, dapig ka sa yawa, ang atong pangunahuna, matabunan yun na. Kung tungod kay natabunan, di natakakita sa kamatuuran. Di natakakita unsay klaro kayo nga gipadayag, di natakakita. Okay? We all need clarity of mind. Kinahanglan gyud ta nga klaro gyud nato ang tanan, una ta mohimo og desisyon. Kaya kita man ang mga tao nga tuson mong istorya di na gyud maminaw, kay sirado na kay pamunaw na. O darken ang ilang pamunaw na. Labi na nga, di sila ganang sultihan kay nga naman, decided na sila, nga sakto sila, bisag klaro kayo, masayop sila. Decided sila nga, kumbinsido sila nga ilang pagkabuhaton, makapalimot ni sa Ginoo, o makalipay siyang pamilya, makahimo siyang pamilya nga mas maayo, bisag klaro kaayo nga makadaot na sila. Hindi na sila maminaw, bisag usawa ni mong istorya, bisag mga pagka, kani, dato na ko siya, kani siya, makapamatuod ni mo, nga mauli, manay man na, di na yun sila maminaw. Darken ang ilang mind. Nga naman sana, kaya ang tao nga sige pamakak siya ang kagulingon, sige pamakak sa Ginoo, sige pamakak sa uban, mutuog yun na siya, bisag unsang bakak na ipresentan sa iya. O para niya ang bakak tinuod, ang tinuod, bakak, mabali na. Amen? So, mao sa nga makita sa nato nga naman kay ang tao nga walay na siya daghang issue sa iyang kinabuhi. Issue ha? Circumstances. Nato ganina nga, mo worship ka sa Ginoo bisag unsa ang circumstansya nato. Usa na kabutang nga makita nato nga atong exchange ang Ginoo kay nga naman kung nay circumstansya nga bati mutalikod ka sa Ginoo dapat dili. The more nga bati atong circumstansya, atong panghitabo, the more buduong ka sa Ginoo. Kaya nga naman, para makuhaan, para mugaan ka. Kaya doon na may anda mo tabang ka na to. Sumuni nga usa ka bukbutan. Nga naman, doon mudagan man yun ka, kung doon ay problema. Mudagan nagkasalayo sa Ginoo na doon ay problema man, unta, matag-usa na to. It's because we choose lagi ta sa sala. O mas nituo ta na mas eksakto rin. O kining tao nga, may manyo ko, kining tao nga ang kasing-kasing, dagahan kay siya kasuko, kahiubos, daghan pa kay siya mga butang, din nga wag yun niya ihatag sa Ginoo, di siya kapasaylo sa nagulingon, di siya kapasaylo sa uban, labos sa tanan di siya, ganahan mga ipasaylo sa Ginoo, kay para niya, Lord, sige ko mga ipasaylo, gikapoy na ka. Kanang klase ng pangunahuna, makahimo yun mo nga, dark, ngit-ngit ang imong panghunahuna di ka makakita unsa ang tinuod nga problema. Mo nang kadaghanan mudagan palayo sa problema, mudagan tad palayo sa Dios imbis unta muduol sa Ginoo. So mo na nga only God, only Jesus Christ, si Kristo Jesus lamang ang makahatag nato katin-aw sa panghunahuna. Siya na ang makahatag na ito nga, maklaro na ito maayo ang atong direksyon o unsa din ang atong sitwasyon. Alam ka may nga nga, buang nga, ang tuo nga ito adto, maklaro nga dahil ka kaayo. Nga naman na? It's because ang Ginoo nihatag sa iyang kahayag sa imong pangunahuna o nakakita ka na, di dahil. So, ang atong pangayoon is only what? Lord, help me. Mga dyan na. Mangayo kita, mangayo rin kita tabang na Ginoo, klaro ta sa akong pangunahuna. Una ko mohimog desisyon, especially dat ko o bugat na desisyon sa atong kinabuhi. Now, ikatulo, ningon si Kristo Jesus, I am the gate for the sheep. John 10:7, therefore Jesus said again, I tell you the truth, I am the gate
for the sheep. So, sa mo ng gate? Ngayon ka, ala, nindot ka sa ilang gate, o, labi na gwapo ka ilang gate, no? Labi na ilang gate, murag na diamond, may gold, pag yun, unsa man na siya. Kaya ang tao nga doon ay gate, usually unsa man siya. Gato. No? May gate man siya. Kaya nga nagtatong balay, may gate. Okay? Putahan na dito. Okay? So, may gate, dato siya, so may siya kahintang, ug labaw sa nanang secure siya. No? Secure siya. Butang niya ang gate, kaya ko siya property sa security ang atong manuhuna sa gate. So, sa pag-ingon ni Jesus Christ na siya ang pultahan sa mga karnero, nagsulti siya sa iyang mga disipulo kani adto o kanato karon nganingon si Jesus Christ, "Uy, ganahan mo security, ganahan mo ganang secure mo kay klaro na secure ganang murag say secure. Siguro ka nakakasiguraduhan? Klaro kayo nagsiguraduhan? Ako na. Ako na." So, ganahan kang security, dili na sa atong dagko kay nga mga kwarta sa bangko, dili na sa atong mga kayutaan, biling-biling sa atong mga ginikanan, dili na tungod kay natay mga parintig, suong, pamilya to sa abroad, dili na tungod kay nindot kay ko og business or dagko kay among income, dili na imuna na may sunan ang security. Kay masugot kag sa dili, walay butang lagi ni kalibutan na kamo la utay mo end ang tanan. So, kinsa man ang dunay dato kayo nga dili gyud mo pas ang iyang katigayonan. Ang ginora. Dili gyud na siya kahugdan. Bisa pag manira ka ng bangko sa imong kalibutan ng Ginoo, yung bangko dili gyud na siya masiradaan. Remember mo ni Isaiah nga dunay huwaw, dunay famine sa ilang lugar. In fact, siya pa ni-declare adto. Okay, so ang tanan way kaon, unsa man sa Isaiah? Di pakaon sa Ginoo. Dihat dahil pa nakatud niya, ang mga anghel, ravens, ano kayo ba sa mga ravens? Kaya mga ravens, muna silang mangaon ng mga patay, ng mga tao, patay, mura silang basuriro. In short, doon na kay raven, magpapagkag shoot, para imo nang makaon ng sa pagkaon na lingha. In short, mali pinakadaw, og imo ning makontra ng raven mo fight sa nang raven, pero maoy ni hatag og pagkaon ni Isaiah. See? Makakita ka nga bisan pa ang usa ka mananap sa usa ka katawo kung ikaw sa Ginoo gamito niya para sa iyang katuyuan mahimo gyud. Kay ikaw na kinahanglan ka akong katawhan o propeta Isaiah, patinudanan ka nako, wala na kag kaon dong. Kay pwede na nimong lakaw-lakaw dong, sige gyud yo pay pagkaon sa tibok Palestine, ano man, okay naman. Ang mga mananap, ang mga tanong, wala sila. So, pero siya ipadadaan o pagkaon. Luto na daan. Ano ka na nagluto si Isaias? Kakita ka niya na. Pumita ng this artist, kung ingon ka, di jud ka mabalaka kung magmatinud-anon lang ka sa Ginoo. Wala man yun yung pangayo. Magmatinud-anon ka niya. O may mo kang matinud-anon kung doon na kay pagtuo o pagsalig niya. Nituo ka nga iyang butong anak, may mubayad sa imong sala. Nituo ka nga iyan kang ipasaylo sa diha nga ikag pa saylo. Nituo ka nga di siya magalikod o bubiya diha na ninyo. That's God. Kung siya ang pan, siya ang suga, mo na to kinahanglan, di ba? Kinahanglan kaon, kinahanglan suga sa itong ginabuhi. Kinahanglan kagate. Kakita ka niya na sa ato lang panghuna-huna ang tinawhanon na ang imong balay na gate, imong balay na suga, niya ikaw na dyan kay pagkaon, mauna na siya. Mauna na Ginoo. So anong problema mata? Ay, sa'yo nung restorya good. Daghan, naging naka-experience siya ni Anaw, kaayo sa Ginoo. Apil na to. Apil na to. Okay? So, magigsuunan, tilawi, o tanawa na maayo ang Diyos. Kaya kung nililin mo suwayan ang Ginoo sa iyang pagkamatinud-anon, kung sige rin kang pupot sa mamutan ng kalibutan, mahanaw ka ang pinaan ng kalibutan. So just trust God na muhatag siya sa imong pangkinahanglanon sa matag adlaw. So, kung mamuhunan ta,
Di ba muna tawa man jud ka no? Kay mong tanan jud mo ibu-bu diha muhunan ka murag sujud ka ay permi. Pamuhunan sa Ginoo. Kung problema ko na to kadaghanan wa gyud ta mo invest, wa gyud ka mamuhunan sa Ginoo. Kaya siya may pagkatubo ng imong invest diha, imong ipuhunan. Ginansya raman jud na ang may tabuon mo. So encourage ko sa matagusa. Ipuhunan ang imong gusto ngadto sa Dios. Ipuhunan ang imong mga kaalam, kahibalo ngadto sa Dios. Ipuhunan gani ang imong sa imong bulsa ngadto sa Ginoo ay pagbinaw panghatag sa Ginoo balik. Okay? Ayaw imong ginoo ko sa imong pangayo Ginoo eh. Binamingon sige mo mo kani kada ang presento akong pangayo nimo. Uy, Lord, 18%, 11%. No, na Lord nga imong panapatasan. Ayaw jud maligsunan. Kaya I tell you until now 50% jud na ang Ginoo. So kung naimuhatag na kung 2,000, 1,000 na yun ako. Ibalik na ako, ginawa ko 2,000. Okay? So, hinanata magamay man o madako o unsang pangay sa Ginoo, give it back to the Lord. Now, ikaupat, niyon si Kristo, I am the good shepherd. Ako ang maayong magbalantay. Mayroon ka good shepherd. Niyon si Jesus, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Anda magpakamatay ang magbalantay sa karnero sa iyang mga karnero. Ito may tanong mo ano? Karnero mo, karnero ko, ang mga karnero, waad yun ay ayo, kung magpakamatay ang bantay sa karnero. Gusto may makuha sa mga karnero, nawa mo nila ay ayo. Mo na yung naon natin. Watay ato nga angay ta may nga ay ang na ko pangamatyan sa Ginoo oy kay magyatagod man kay kus mga kubre angay ko pangamatlang luwason ka sa Ginoo kay buutan man ko angay yun ko nga kanang kaon ko sa Ginoo gikan sa kalayo sa impierno ato ko sa iyang langit kay gusto kay kung tabang oy sa kinsa nga budol nako di ko mo balibad. Are we really that generous? Ang Ginoo ra may generous kayo. Siya ra ang dunay gugma nga walay kondisyon kay kita kung makahatag na ta mangondisyon dahil ta ihatag dako ang niya kaya na ako pakuan mo sa mua palimpyuhon mauna murag mangayo jud ta og bayad gawas kung nakakita ta ang Ginoo nagpakamatay bisag wate na himo para niya. Una patama change ang atong pagtagad o pagtabang sa mga katawhan. Nabisa ka katabang kagagan niya, wala siya itabang ni mo, sa dihang ikay na lisod, may lang ka nga, walang siya sabon. Siya lang kansi. Di kami nga, sabihin ko na ni, grabe kayo, lagan kayo sa dirin, hatag kayo ko, karoon kami na lisod-lisod, bisig damay ka sa pisik na lang, wajud. Ala, yung manunan ta, gagot ka ba yung manunan ta dun sa itong buhaton. Ako ni Kiha, kaya natin siya utang kanina. Pada sa ulit bukay. Whether, anak ka. Kaya ang atong gugma, na kondisyon. Pero mausap na ang atong gugma, kung atong ihatag sa Ginoo, iyang ibaguon, kaya iyang gugmaan ka nato. Why kondisyon? In short, nakadawat tag libreng kagawasan. Nakadawat tag libreng kaluwasan. Nakadawat ta tanang grasya sa Ginoo, wa gid bayad-bayad. Di ba kan? Nagasiga mo makanta na din eh. Di ba na grasya? Buhi pa mo? Buhi sa ko? Amen? O yan, yung das Ginoo na. Lord, salamat ng kabutang, magbuhi pa ko. Pero, tayo pa Lord natin, ako kailang buhatong dili. Diyan lang sa imo Lord. Dili, gihapon ta, ako salamaton dyan tinunanay sa Ginoo. Kaya nga naman, diyon na maghihapon na ato, mga ambisyon, mga tinuha, mga hindi panguna-huna kaysa Ginoo. So, mali pangutan ako nimo kung doon na tell me jud nga naa siya nimo mag-uban sa kanunay. Naubos ka, itaas man ka, maayo yung kinabuhi, bati mo kinabuhi, naglisod ka, nakay mo ipangbati, etc. Naaragod siya. Unsa may batiyon nimo? Di ba may man ka nga hindutan sa ninyo eh. Sa dihang daghan ko, dapat lang naghan man ko na siya. Pero dahil sa wa ako, narigapon siya. Na naman kung mamatod-an na mumasa sa katawang wa, di kay kahatag, pero naa siya. Amen? Isa katong pamilya. Correct? Amen?
So, kung sa may mong bation, di ba may mong ka nga, kaswerte na ko, naani siya. Pero actually, sa Ginoo, di ka kailang swerte ko, may swerte diha sa Ginoo. O may condition, o may coincidence or accidente. Inana na yun ang Ginoo. Wa siya condition. Mao ni siya ang Diyos na tagay sa tanan, ang undang mo pasaylo nato sa kanunay, kumahay ka pasaylo. So, may sunan, asa ka matamangitag sa maniya? Kung iyang gihatag ang iyang kagalingon, makita ang ayan manunta katpatsyon o ipanish. Kung wala siya, nilingim siya sa atong mga sala para mahimo niya ang pagbayad sa atong mga sala sa krus. Siya nga nakibaw nga unsa ka mangingilad ta. Okay? Mangilad ta sa uban, mangilad ta niya, mangilad sa ta sa atong kagalingon. Apan bisan ni ana, iya gyapon gidawat ang usa ka obligasyon sa pagbayad sa atong mga sala. Ang bayad sa atong mga sala, kita ta, pero ningon ang amahan, ayaw lang, akong anak, akong panaugon, mao'y pabaygon sa inyong mga sala. Matong biya sa krus, mo na itong pinali, naningon siya, amahan, ng biyaan mo ako, o kumana, naningon si Kristo Jesus. Iyang gihimo nga ang kasuko samahan, may maanha niya. Siya nga walay sala, nidawat sa tanan nato mga sala. Mo na nga ang tanan nga muila sa amahan, kinahanglan muila sa anak. O ang muila sa anak, kinahanglan muila sa amahan. O kung ila ka sa duha, then ang balang espiritu anaa kanimo. Ilahon jud nato si Kristo Jesus nga Dios nga nahimong tao. Namatay galubong na banhaw sa katulog adlaw o nikaya balag sa kalangitan aron paglingkod sa tuong kamot sa iyang amahan o sa atong pagpangaypasaylo musulod siya sa imong kasing-kasing pinagi sa balaang espiritu. So pila mi gyud nagkapersonas nagpuyo nimo? Correct. Right na kay mo, Father, Son, and the Holy Spirit. So siya ang kanunay nagkan-aw nimo. Nagkanaw siya nimo na unsa ka. Kita lang garbuso kay kadita may mo Ginoo. Tama. Magluk-luk-luk lang tao, bilakila ka kalinghaya, maghimarawang ka na sa ubang mga tao, sa kusuko na ta sa atong kagalingon, pero dito may mo Ginoo, Lord, bisod na kaay, Lord, tabang. Ginoo, di ko lang sa pito, tabang. Ang kibaw mo nga ang Ginoo, dali kay siya maminaw sa mga tawag sa mga tawhan nga nagpaubos kaysa dihamay ang tabang, ang tao ng mga tabang kung saman? Ang saman ang tao sa mga tabang? Oy, paubos, mapausan. Mabitaw na di ko kasabot nga hindi kita mga tabang. The moment kita mga tabang, believe kayo sa itong babayan. Bisa galisod na. Sige, ilak-ilak na. Ilak ng dugo. Dega po mga tabang. So, nagkasulti na ako. Kana, i-apply sa tao, pero sa Ginoo ayaw. Kaya wala dyan ay kasulti Ginoo, ngayon na siya, salamat ko na nakahinundong kang tawag na ko. Unta, sa bisag sa may panahon, tawag niya kong gana ko. Kaya di yung Ginoo, ilang na doon ko niya, bala na tawag, kaya dudul na ko, karoon mo nawagan na ko. Tinay na ang Ginoo, labi na kung maila ka ng Ginoo, giabadunar ti ka, wati ka ilaha, Ginoo, wati ka sangpita sa unang panahon, labi na sa kumay akong panglawas, may pang akong pagpangita, wajud gali ko magunahuna nimo, pero karon Ginoo lisud kay ko, kibakod ka rin yung makatabang, ang Ginoo correct na. Kay ang tao nga motabang, labi na manawag ta sa wakay lang Ginoo, o laruhan sa Diyos ninyo, nakailang Ginoo, kay diligan tanan nga simba-simba, kailang ko Ginoo. Dagan pagyapon nanimba nga daw gyapon. Dagan gyapon manimba nga ang kasing-kasing puros gyapon kondisyon. Kita ba mo nimo pero tabang sa kana kong inani ha? Unya unsa may ako anak kung tabang ko nimo. Kanang ginana bitaw mga pangutana. Sa kadua lang. Kaysa diha ang Ginoo maudyoy mo tabang nimo. Why condition ang tao nga mo tabang nimo? I remember that when nagsulti kay ko nila sa mga kabataan hapon kaya nag-meeting niya mga singles pa na mga dagko na nagmita ng mga partners. Nag-guys ko sa ko nila na pinaragay ko sa kinan na nagagamit na ni Kenneth karon. Dili ako.
Nawa dyan ti kwartanan, wa dyan yung Lord, wala ka pa yung mga bata, mga lang ka pa ministry din ano manigwa man ni Ginoo. Hindi na akong hila. Lord, kibaw dyan ka Lord nga ganang, magsige dyan kong hakot-hakot, namin yung hakot ng tao, hakot ng butang, kaya kung maglako-lako ako kung ang ministry ba, kaya pa yung mga manghakot, o pamakoy ronel sa una, o pamakoy nel pa sa una, nga makatabang mga hakot din, hakot niyan to. So, motor lang Lord, motor lang Lord. Kung ano yung kwarta, di sa piso ba? Kaya maglakaw na ganay ko ato. Okay, litira ko din yung 7 pesos niya balik, nilakaw sa padong taas. Lakaw sa padong ubos, suod niya to, lakaw, padong gawas, lakaw. Wag yun, isod yun ka ito. Ngayon lang dyan ko, Lord, ako na nga yung pagkaon, ako na nga yung mo isang unsa, ngayon lang dyan ko, tabangi ko nga na ako'y sakyanan para makapadayon ko pag ministeryo. Labaw sa tanan ang mga tao, biya ako kasing-kasing ba, magbisita ko sa akong mga pamilya. Yan, nakabuta mo ka ito ng uling. Di ko kabuta sa akong nabuhan ko nga, Lord, isod dyan kayo, kabuta, plus ang imong time, ay bang, kung nako sa ginuubod, panglagad ka sa ginuubod, para ni mga 24 hours kuwangan. So, mura dito kung pangay sa ginuubod, ikaw mo na ginakatuan ng kamana. Uy Lord, kanang, ang ako Lord, bala, sige siya pa kong mamret. Ang ako Lord, baga na bang, nabakay, parang katong pastor Lord na, ningon siya, Ginoo, wala akong pagkaon, wala yun, suway-suda ka mong butanganan sa ganyan bugas, wala, nigawa sa ilaga, nagka-300 pa man to, ang gawa sa ilaga, nagtangang 100, gibutang kapit sa iya. Nilusot niya to, nigawas na sa balik na dahil sa 100, in short, katulo ang ilaga, 300. Na ba, Lord? Pwede ba, Lord? Inadunin mo, ginawa mo. Bukalik ka kay kamatan ko rin. Bang, may kwarta din ha. Ano ba? Kaya motor mo yun ang ako. Di pa nagpasan to. So, ako si Lord na kanang, kung sa Diyos ko, Lord, kanang, at least kanang, ang motor, gamay maintenance, ang motor, Lord, kanang, kanang, gasolina, gamay ra, ano ba? So, ang akong lang tao sa akong ginawa, sige, kung hangyo niya, kung akong lang tao sa ginawa, pwede pa sa Diyos gamay niya. Kaya man yung kumana ng may material ng butang. That was the first time I asked God for a material thing. Kaya ko yung pirmi pa ngayon, kalag, si kong gila-gila ko. Ang mga kalag, o magyapon, kalag ni sila. Wait, marami ako sa pangutana o pangay sa Ginoo. So kato, wala, ako mga itong pagkaon. Tagay ko gagang pagkaon. Ang ako natagayan ang tubig. Kana. Ingam yung Ginoo at tuwa. Tawag ka. Tawag ko rin. Pugong-pugong, kasi ko kilak. Kung wala lagi kay ka, ina siya nga pwede ba ko kanang imo ko tabangan mo palit ko o motor. Ya ko nung nagay ko, Diyos mo niya na Lord. Ako dito trabuan, di ko ka ng mga yun, lain kayo ng mga yun. Trabaho ko niya, trabaho ko. Nasa sige ko buwan. Pwede naman kayo Lord. Si Peter, si Paul dito sa una, kanang making man siya, trabaho ko niya, trabaho ko hapon din, kahapon na. Kung ano siya go, imo na siya go. So in short na ako. Uy, timingan dyan mo. Kaya na dyan blessing ang Ginoo. Ari-ari daris balay. Kaya imo dyan kay. Bago na dyan kung ako sa Ginoo. Ako, padungan to sa kagutsit. Gilak-gilak. Okay ko, nagdodek. Akong mata, hubang na kayo. Wow, dyan ani akong buhaton. Sigurado ka, ikaw dyan Lord. Plano mo dyan kay Ginoo. Ako, sige dyan iso rin Ginoo. Ako, nagini adto. Asa ni ba ni subot na ganis yan? Ni mga shopping mo, ni mga panalangin. In short, the long and the short of it, my son is, pagkabot niya ito, limuhagay niya kung kilak, kinauod siya kung kilak. Mauod niya ba? Mauod niya mga na. Isa, ano naman ka, motor man ang imo. Kung ako biya nga. Ito, bakit ka, bisa ko naman, motor-motor, buti ka. Ayaw na lang, multikab lang, multikab. Kung ganahan ka, ayaw lang, uy, kaya tingnan na sa ani, gasolina sa anak, kusog ka, ayaw, multikab. Kadagan kong sudad, kagandred, kabay kang may sud. Ano ba yun? Sige, pagdagan-dagan, malipagdagan, mahal kayo, kusog ayun na, in short, nagagawa ba itong akong luwa, multikab, mo? See? So in my name, dili sa ministry ba tayo sa akong na, tighatag ko. Later on, iparealize ko sa Ginoo, ikaw ba? Waadud ka mangayo na po o bag-o nga sakyan. God bless you. Gamay pag sa imong hunahunag kasing-kasing. Huwag ka na ikog. Kinsa man kung imong kaikugan, kagyan ko sa nan. Nalayo ka kag bag-o sakyan. Kaya pwede pa to, ako siyang gamiton nga siya ang mupalit og bag-o sakyan. Nakibaw mo, the person that really helped me,
kilakay ko niya for a long time, nagkagkaroon. Di siya ko kakita o mangayo o pabor. O kan bitang kanang gusto-isuon ka or whatever. What. So, ina to confident ko, pero ang akong kaawaway kabutangan, ang garubo na ko na mangayo o tabang. But, mo ni siya magsunan. And then, from that lesson, I came to learn na, di din ako usulman ang Ginoo. Ang ato lang mangayo ta, para sa man, iyang kahimayaan, siya masikat, dili kita ang masikat. Okay? So, mangayo ka og dagko ng butang, God will grant it. God will provide. God will shower you with so much blessings kung ang atong kasing-kasing lang na andang ka nga Ginoo, ang mga panalangin dili para ako. Ngayon nga na bang nakatilaw lang ka o makagamit lang ka, pero intanaw dyan mo whatever blessing dili Ginoo. Di ba kasi itong ingon nila sa kanyang mga nag-work, kung I know ang Ginoo mas mo bless pa din. Ya, kamuan ako mas mo bless ang Ginoo ninyo. Because I've been asking that. Kaya ko ulit kayo ng gibuhaton. Pero at the same time, yung pag-ampo sa Diyos mo, dili mo mutikwang, di mo tikwao, dili mo mahapla. Tungod kay ang blessing sa Ginoo, lagi mo na yung Ginoo. Hindi mo na mong daw, hindi mo na mong mga tao na ganun, arganti kayo kay nakaporta. Yung mga tag-iya nakasta ng kalibutan kay ikay may kwarta, di ba? Kung ikay may kwarta, ikaw na gusto manubo. Di ba? Pwede ka kasubong ano man. Tingnan mo kayo kasubo. Nakay kasubol. Sa una ko kay kasubol, ay mutanan. Bisang sa una gani ka mag-drive ko ba yung nagdini mo pagpuan na niya, paking-parking na ba? Ako subiri ka lugay, maglakot ko kay ano man. Labi na ka mamubos, bigag pa ngayon. Dili lagi ko, malagi ko. Kwarta mo, malagi ko. Katong piso pa ko yung mukong malagi ko piso. Nag-drive lang ko ani. Pero, bisni ako sa kinan, hindi na matuog ang mga mag-park kay pag-drive, labi na makita ang permit kay drive. Hindi lagi ko sumurag, kasi maglakot ko kay suko-suko, ngawa ka mo, dugo, hindi sa gamay. So this is God. So kung siya ang imong magbalantay, kaya sa puto bantay, yun sa kanukapa ka na, nanukapa, ibarangay, barog-barog. Nadas uy, hindi ko na mao, dili na siya na all the way nag-assist me. Again, I share these things to you nga, there was one kind of counseling counseling akong atanan. In the long short of it, pray bitaw ka, unsa pa'y ako mga kanang mga unresolved issues sa akong life, Lord, mga pains sa akong life, nga kinahanglan imong i-heal, inaturan ko nga klase ng counseling. Actually, dikit kailangan nila, ngayon mo na yung binagsara. Pero kato siya, atin-atin mo po niya, happy na moment. Katawa-tawa pa po, kay Murabag, katawa mo man, kay counseling ka, Murabag, masulti kasi mong problema, niya, masulti, na. May kupuran ako sa, okay naman po, kay, Ginoo na sa Ginoo ang akong pinabuhi. Napadi ay. Kasi dihan ni pray ko, niya, katumubayan na ni pray sa foreigners man sila. Ipakita ko sa Ginoo ang senaryo nga sa una, piling ko kakita nga kung mama nagpapiran, kulata sa akong papa, yung magigigil na din na niya ako gamay pa kay ka, nagangataw katibaw sa mga hapon. Niya, kato day painful pa day kay hapon ako kasi namatay na akong mama papa. Ang sa akong pag-pray, sa vision ko kita sa Ginoo, dako kayo nga Ginoo, nagbantay sa gamay kay nga bata, biya sa stupad ito na, anak, kakalikod ang vision. Pagkakita na ko nga, Lord, tanan dahil na kong painful experiences in life, naday ka kasi katungkay nga wako kailanin mo. Wako kailanan ko suma sa reliyon ng hatag sa imong magilikanan. That was the second time in my life nga pwerte na kong hilak kung mahimo pa. Hangtod uma mo hilak gihapon kung may hunong-hunong. Hilak dili tungod kay na nakuan ko ka ng murag tungod atong akong nakitaan. Hilak for the relief. Ano ba
all my life, wa ko naghunahuna nga naa di ay nahigugman ako nga way condition. Naa di ka all the time sa akong kinabuhi. Wa lang ko kamatngon. Kaya naman, wa ko sa kong istorya niya, sa kong niya. Kagets ta? So, muna, unsa man inyong gipamati sa inyong kinabuhi, unsa man kalisod sa inyong naigian, unsa man itong inyong mga kagahapon at parang yung sakit kay mga hunaon, remember this, naa ang Ginoo sa matag okasyon sa konstansya sa inyong kinabuhi, o kag imo lang ilahon ni mo siya, o imo ingon nga Ginoo, katong tanang mga bati sa akong kinabuhi ba ako hatag mo? Para di na mo pas-anon, di na mo ma-feel ang mga pain sa imong kinabuhi. Para nga kay bag-o, kinabuhi niya sa Ginoo. Kaya ang bagong tao sa Ginoo, free na kay ka. Free ka mo express, free kay ka mo sulti, free ka in everything. Di sa free nga mo sala. Di na kaganahan mo sala. Pero na kay kagawasan in so many things. Clarity of mind, klaro nga di ko mag-uol, kung saan itabo sa kalibutan, sa unang halang matagsaka, sa gasolina, sa oras panami, kung nga, Lord, masaka na sa gasolina, lisura, sa ganit, pagpura, sa Lord, matagsaka ito, magburak, kagawal si kong kastiras. Pinag kay mga bata, di pagkaon niya, huwag pinaghatag ng pagkaon, huwag pinakibaw nga, nag-usang isa sa ministry. Kaya kanilaging, kung sa living word na murag, hilong na juga, let God do His job. Murag dili ka ang manulti sa uban. Ano ba, sayo siya lang akong concept at that time ni Ado, nga magmurag ni, bagay ka ng pinani, Lord, sige, ani lang sa Diyod, nawalan dyan kami mga Lord, pwede may kanang tabangan Lord na imo namin kanang mamukaw mga tao ni Ginoo nga makasabot sila na may kinahanglan nga dili ako mismo ang mato dito mga huy suon gibawa ka nakoy unon kang buok mga bata nakoy bayin ka mga bata ya wa jud may pagkaon di pwede mo mahatag di sa tikuran nga style na tao hindi lagi ko ganahan mo manuolog mga tao pero sa Ginoo di ko mauwaw musulti sa akong pangkinahanglanon sa Dios o karon nga nakailakay ko katong training gihatag sa Ginoo nako nga imo ra jud kong gismo nga dako kayo ko himuha lang imo kasing-kasing andam sa panalangin di man ko andam ko panalangin kisa may andam ko panalangin why bisa usa na to andam ko panalangin kaya ang mga panalangin mahimo ng tunglo kung dili ipaandam nato sa Ginoo ang atong kinabuhi. Muna may yung andama din ko, Lord, kaya ganang ko panalangin ko, andama ko, nga mahimo kong manggihatagon, mahimo kong mapuslanon sa imong ginharian. Sumaon na ang atong good shepherd. So, sa dihang panalaginan ta sa Ginoo, dili aron kita ang nindot tayo matanaw. Yes, ganahan siya ang nindot na tanaw, kundi siya ang pinaka-nindot gayo tanaw. Kagets ta? Just like sa imong mga anak. Mga anak na to, ganahan ta nga. Top sila sa klase, ganahan sila nga, nindot lang si Nina, di ba? Ganahan ta nga, nindot sila. Kaya di ba may yung din na, sila, oy, ganahan kayo kung anong bata, oy. Kaya nindot kayo nindot lang si Nina, nindot kayo mga si Nina, yung mga bright pag yun. Porque sa medyo na dahil anak. Kisa medyo kasing-kasing nga nitambok anak. Di ba ang mga magpapa? Kisa din ang anak na, uy, anak ni ko, dito ka na iyong mama, no, iyong papa, mga bright na sila niya. May mong silina. So, the same thing with God. Why ni tan-aw sa atong mga pangkinanglan or atong welfare the way Jesus does. Ang iyang katuyuan nga nung naka siya mabantay, muma na to. Mamuma na to. Haron mahimot ang nindot. Nindot sa tatanawon. Pero, most of all, siya ang pinaka-nindot na tanawon. Amen? Sakto ba? So, ayaw mo po, duko-duko din ha. Lipay mga gawa. Kapagalat ng ginuriya. So, to na ka. Na there's nobody in this world, nobody except God in the person of Jesus Christ. Nga nahigugma o maayon din. Nga anda mo provide, mo help, mo hatag mo aid, mo hatag everything na atong ikinanglan kinabuhi. Only God. Gawas niya na, mo hatag. O may mga pinahipi na sulti ba? Na may mo hatag. Pero na pa yung mga pinahipi na sulti. Kung di ako mag-resulti ka ron, ikaw man na pila na katuigan, mamuy-buy.
ang Ginoo di gayon. Amen? So, kag-upat, ningon siya nga, I am the resurrection and the life. Kami resurrection and life, assurance na kasiguraduhan sa imong kinabuhi karon o sa maabot sa tupa, di ka mahadlok asa ka padung ini kahuman ning kinabuhi. Di sa ka mahadlok sa imong kinabuhi karon kay iyo siya resurrection pagkabanhaw. Ug ako mismo ang kinabuhi. Mabitaw na ang kinabuhi sa tao mao ni. Kung kwaon nimo si Kristo Jesus niya, ikay maningkamot sa imong kinabuhi as kang biyo kuan kay ta. Maning biyo kay ta. Bubo kay ta nga tao. Nga nganong atong kwaon sa equation si Jesus Christ. Nganingon man siya nga ang ito kanako mo buhi bisan pa siya patay. So, pag ingon ni Kristo akong pagkabanaw kinabuhi, kung sa man ang iyang giisabot kasabotin nato. Kung siya pagkabanhaw sa tanan tao nga mamatay ang banhawon, usa man siya. Nag-iya sa imong kinabuhi o siya ang Ginoo. Amen? Siya ay mo magbubuhat. So, nga likay-likay man tani atong mabubuhat, nga mubiya man ta sa atong mabubuhat, nga di man nato siya mo number one sa atong kinabuhi. So, siya man ang resurrection, siya sad ang makatag na to, eternal life. O makahatag siya perfect state, eternal life in heaven. Lisod sa Ginoo ni? Dili. So, mananga 6 ninyo siya, the way, I am the way, the truth, and the life. May kag the way, agianan, kamatuuran, o kinabuhi. Ano sa may sabutan na? Destiny. Di pa mo destiny? No? Imong, ang katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi, kinalang imo ng subayon. Ayaw paghimog laing dan para sa imong kinabuhi. Ayaw paghimog laing kamatukuran na si Kristo Jesus na siya ang tanan, nilangkob sa tanan. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, gisimplify ni Jesus Christ din o gi-claim niya na walay makabaton o relasyon sa amahan gawas pinaagi nako. So, ang nalalingon nga, pero may medyo sa Ginoo, pero si Kristo Jesus yung gisimba, okay sama na siya. Di, tao man na siya. Dili na siya, wala siya relasyon sa tinuod na Diyos. Ang Diyos nga yung giingon, nini na nga Diyos. Diyos nga, na mata, di ka kita, na dungga, di ka dungog, na itil, di ka lakaw. O Diyos na, siya nga, tao mga gani, nalubong sa ilaw sa yuta, wa na yun ang banhaw. Amen? Kaya way lain o sa mga Diyos ni Kristo Jesus. Kaya nga naman, kung makabatong mag-relationship sa amahan, pinaagi ni Kristo Jesus, nagpasabot na nga siya lagi ang amahan o Sarah. Wasay makaingon nga, adto kog langit tungod sa akong may buhat o tungod sa akong reliyon. Kung dili siya mo ilang si Kristo Jesus, Diyos o manunubos. Kaya everything sa kinabuhi, sa kalibutan o sa umabot, si Kristo, dunay kalabutan ni Ana. Klaro ang destinasyon sa tao, destiny sa tao. Ang destiny sa tao, dapat langit. Pero, gitagaan na kapilian, impierno ba o langit? Kung labaw sa tanan, ang destiny Diyos sa tao mo, nang ibuhat na ka sa tao, kasi Ginoo. Ibaw ba mo nga ibuhat mo sa Ginoo? Para simbahon siya, himayaon siya, lipayon siya. In short, sa atong binugoy na istorya, pasikaton siya. Siya ang himong sikat o dili kita. Wala nga, kung ganahan ka nga siya ang sikat, dili kita amo, uy, tanawa ko, uy, kuanan ko. Dili na ta mangita o atensyon sa mga tao. Dili ta ganahan nga ang mga tao may focus na to. Kung dili, ato itukmod ang mga tao ngadto sa Ginoo, apil sa atong pamilya. Kaya kung magsige tag-ingon rin mga bata, mga anak, ikamatay na ko, ano yun mo? No, tudluan ang mga bata. Kibaw mo, naapa ko, salamat sa Diyos ni anak, pasalamat ta, ugwan ako, the more may nadyo ko ninyo, ila-ilahan ko na ninyo. Manang maningkamot, yun ta, matagilikanan, pailong mo dyan na to at mga anak, kinsa ang Diyos, kay, huwag matakibaw mo sa tamuman. Huwag matakibaw, mabata namatay, pero nawat natay trabaho. Huwag matakibaw ni anak. Ang Ginoo may nakibaw. Amen?
Pero atong lig-unon ang matag kabataan sa paghunahuna o pagtuo, pagsalig ni Kristo Jesus kay sila mismo gibuhat sila sa Dios aron himayaon simbahon sila. So, mo na nga motivate ta anybody nga motivate o mapalayo sa Ginoo o mo-focus siya kagalingon sa kalibutan ni Satanas, kondinahon siya sa amahan. Mahimo siyang tao nga paduna sa impierno. Kaya remember, kung gihimo ka sa Ginoo nga para iya, gihimo ka para mahimong iyang kasnanan, para mahimong iyang pamilya, para mahimong iyang igsuon o mahimong iyang friend. Pero mo naging ingon, mo ni gusto sa Ginoo, pero mo pa ni gusto nimo. Kaya ang tao mo pili gud siya kinsa ang iyang number 1 sa kinabuhi. So, mo na nga, if ever do na tayo mga good good kind of relationship sa bana, baron asawa, sa mga anak, tungod na kay ikaw maayo relasyon sa Ginoo. Manang imo yung maayo imong relasyon sa Ginoo para mahimong maayo ang imong relasyon sa imong pamilya. Therefore, ang Ginoo first. Priority ang Ginoo. So ang pangutana nini, asa man ang Ginoo sa atong kinabuhi? Ato ba siyang prioridad? Kung 1 to 5, number 1 ba siya o number 5 siya? Dapat number 1 siya. So, make Jesus your number 1. Ask Him, kung hindi pa siya number 1, na Lord, ikaw din ang number 1 sa akong kinabuhi. At the same time, di mo kang number 1, imo yun ang i-give up, imo na ipadaplin ang tanang mga butang o tao sa imong kalibutan at sa imong kinabuhi. Dito sila mag-una, labi na kung dunanay, ang anak ko makita kung kisay prioridad mo ang Ginoo manawag nimo babawaton kanyang ani o na siya sa ni naka-obligasyon ba sa Ginoo, di same time naka-obligasyon sa imong pamilya, then magpili ka Ginoo, akong pamilya may kaangarin ako sa pamilya, kasabot ra ka Ginoo, kasabot gyud lagi ang Ginoo, hindi siya number 1. Pinadyo ka pamilya, mao ni ang nanaman ko'y ani na naman ko'y responsibilidad sa Ginoo, hibaw na mo ani dapayta ni adlaw kita, pero ani dapita dili na pwede ninyo kuwaon dinhi kanako. So mananga, make sure God is your number 1. So, ang number 1, na Lord, ikaw din ang number 1 sa akong kinabuhi. At the same time, hindi mo kang number 1, imo dyan ang i-give up, imo na ipadaplin ang tanang mga butang o tao sa imong kalimutan at sa imong kinabuhi. Dito sila mag-una, labi na kung dunanay, ang anak ko makita kung kisay prioridad nimo ang Ginoo manawag nimo babawaton kanyang ani o na siya sa ni naka-obligasyon para sa Ginoo, di same time naka-obligasyon sa imong pamilya, then magpili ka Ginoo, akong pamilya may kaangalan ko sa pamilya, kasabot ra ka Ginoo, kasabot jud lagi ang Ginoo, nga di siya number 1. Pero di ka pamilya, mao ni ang nanaman ko'y ani na naman ko'y responsibilidad sa Ginoo, hibaw na mo aning dapayta ni adlaw kita, pero aning dapita dili na pwede ninyo kuwaon dinhi kanako. So mananga, make sure God is your number 1. So, ang buta pa ba tayo? Kata-kata, for break. Jesus, Jesus, sinabi ba na? Dari mga bata tayo, sabi mo, Ren, gabi. Jesus, dapat mo na itong gatawin. Pasir. Jesus, you're my number 1, my connection and my friend. Jesus, you're my number 1, beginning and the end. You are the force that drives my car. Without your love, I will not get far. Jesus, keep me in control as you guide my soul. In the race, God is great, keeps me going strong. In the race, I'll celebrate and praise you all day long. Jesus, you're my number 1. Jesus, you're my number 1. Thank you, Lord. Kung sa remember, yung song na itulo na sa mga kabataan na number 1 dapat si Jesus Christ. Dapat mausad sa aso ng mga nanay mga edad. So last, I am statement ni Jesus. Yun siya, I am the true vine.
John 15:1, I am the true vine and my Father is the gardener. I am the vine, you are the branches. If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. So may kag true vine, ito pa, fruitfulness. So parang kay bunga sa imong kinabuhi. Ibaw ka, kita, ganahan kay ka mag-uusigi. Ganahan ka, literally about everything. Pagkaon, silina, pinggan sa mga bata, sa ato, ibad sa gate ko, ibad sa kuan, ang balay. Pwede ka mag-uul. Iba mo nga ang pag-uul, sala. Hindi ka na ng Ginoo nga mag-uul ta kay nano. Every time mag-uul ta, wata nito nga ang Diyos. Nga nastay abilidad siya sa pagtabang na to. Pero doon na sa time nga, dito mo sa Ginoo, pero di ko kahuwat. Okay, kurado ka ka. Manang himo ta katong kawulingong liho, solusyon sa mga problema, o misamot na inoon, kay nag-una-una sa timing sa Ginoo. Mana nga, bisan sa timing sa Ginoo, ayaw pagduda. Hulata ang Ginoo. Kaya kita, mga tao dito nga itong faith, dali makilis. Mana everyday mga ibig Lord, liguna, patambuk ka, ang akong pagtuo diha kanimo. Nya every time nga nakakita ka nga na sayit ka, wag ka nito sa Ginoo, murikan ka. Mura gina pag hinulsol o kimuha na sa nga Lord, trabahoy ko, lihok sa kong ginabuhi, nabili na ko masayot diin. Nasayot ka nga ang tinuod na para sa, di ba katong picture na to, no? Katong vine. Di ba katong vine, ana na siya ang vine. Ang dyan para sa niya, nanay yung kahoy din na, yan na din ang mga branches, yan na din yung mga bunga. Okay, yan na yung mga branch, yan na yung katay din na. Okay, ang punuan mo ay mo-supply sa tanang ikinanglan sa branch. Na mamunga siya, mamunga, hanggang grapes. Siya ang mo-supply. So, naigibuhat ang branches, ang sanga naigibuhat, para siya mamunga. Wala. So, kung ikaw ang branches, ngayon si Jesus Christ, ako lagi ang muhatag sa tanan para mamunga ka. So, ang ato rin is, mutakot rin ka sa punuan. Hindi ka musiang bisa gamay. Kaya ang ganang kitang punuan na nabali. Unsa na siya? Di ba ang dahon? Makita mo na siya ng murang dito, muna siya kanugay na brown. Nabali na dahil siya. So, di na mahatag ang supply gikan sa punuan. O, sana kita. Okay? So, watay kinabuhi kung wala si Kristo Jesus. Mo na nga, di ta pwede maghimok atong mga solusyon. Perfect ang Ginoo sa to. So perfect ang iyang gihatag nato karon bisan pa na ng lisod na sitwasyon. Perfect na. Kung gabi nakakita ko sa teaching ni Pastor Dr. Stanley, yun siya na, there are times mo na to, why? May Ginoo biya, di siya obligado mo answer sa atong why. Kano ako man, Lord, na yung inani man ni? Kano balisod man ni? Mo ni mo na. Atong pautan is, Ginoo, asa ko nagkulang. Ginoo, hanuwa ka ni hatag panalangin. Wa ba ko niya ngayon? O ako mismo, Ginoong Diyos, nagmuhat-muhat ng ako. Mo nang wa ka na nalangin ako. Nalayo na ba ko ni Ginoo? These are the things na atong ipangutana diha sa Ginoo. Instead na yung kang Ginoo, ano yung kong ipapobre? Ano nalisod ko Ginoo? Ano namatay akong buwan? Ano maunin-manin? Hindi. Wa tayo katungod. Pinamdami, watay katungod, watay rights whatsoever mo question sa atong Ginoo. Mangutana ta, o atong mangutana ng Ginoo, asa ko na sa iyo. Asa ko nakasala, Ginoo, kay maghinusol ko. Aron dili mapungan ang imong panalangin. Mo na dapat ang pagkakaangko. So, dear friends, nag-hope ko, salig pa ta sa atong Ginoong Diyos. Kaya walay Diyos na misulti nato sa yano kayong pamaagi para ta makasabot. Umigamit siya mga analogies. Umigamit siya, ikumpara niya ang kawalingon pan, kahayag, gate, good shepherd, the way, the truth, and the light, vine, ug uban pa. Iyang gihimo ning tanan para ta makasabot. Therefore, muen ko nini, hinumdumi ni mga butangan. Inigbasa ninyo sa I am statement of Jesus Christ diha sa Biblia. Nabasa mo sa Biblia, pang-highlighting na, pang-mutangin na diha o sign. Mauni ang promise sa Ginoo. Ako ni, ilan siya, ako ni.
then mauna ang imong Diyos dapat bulantaw ta sa Ginoo pag-ingon niya, I am the bread of life, Jesus alone is your strength. Pag-ingon ni Jesus, I am the light of the world, Jesus alone can give you clarity of mind. Siya lang makahatag mo klaro ng pangunahuna. Pag-ingon niya, I am the gate for the sheep, Jesus alone is your security. Next. Pag-ingon niya, I am the good shepherd, Jesus alone can give you an unconditional love. Siya lang makahatag mo unconditional love. Pag-ingon siya, ako pagkabanaw o ang ginamuhi, Jesus alone may muhatag mo assurance of eternal life. Pag-ingon niya, I am the good shepherd, si Jesus alone, mara di makatag mo unconditional love. Verse 7, I am the resurrection and the life, Jesus alone. Ano naman yun? Balik-balik lang yun. Can give you the assurance of eternal life. Okay. I am the way, the truth, and the life. Jesus alone can make you reach your final and best destiny. So, magsunan, paglawang ko, na kining mga butanga, di yung tanah ito makalimtan, gatong bangayon sa Ginoo. Nali sa ka makalimot ninyo. Nali ito mamahan. Salamat Lord sa mga pito ka mga anindot na kamatuuran na itungod kaninyo. Nga amo gay isalihan one by one, Father God, over many Sundays. My prayer, Lord, mulapad, muhaw, ulap mo, mataas, muhabog, ulaw ang among pagtuo, gugma, pagsalig, lahat mo. Kung nga makitaan tani sa among pagpangalagad, kani mo Ginoo wala kayo pagpugo-pugo o pagpili-pili. Nagampo kami nga ikaw maday na ang Diyos na kasiligan mo sa tanang butang among gikinahanglan kinabuhi-agan. Lord, Father, tuguti, masukad karon ikaw o ikaw lamang ang among saligan sa kanan. Ayaw tuguti, Lord, nga maawawan ta sa mong kinabuhi. Pero kung sa may mga sala sa mong kinabuhi, Amahan, nga nagpugong ka na mo sa pagtuo, tangtang ng itawag ka niya. Sala, Lord, na ikaw ang nasayod. Api na sa sala sa pagduda, kung kinsa ka gayon. Amahan, salamat kaayo sa iyong pag-isuri ka na mo, pinag-isuri pulong, dinig sa iyong anak na si Kristo Jesus. Nag-ampuhin, nag-ayo ni ikaw, mapanalaginan, sama mga kami ang ipanalaginan ni Kagawa. Unto you alone with the glory, honor, praises of God. In Jesus' name.